Radio Kambana Live Report. Dako ang pagsalig sa DNR Senior Officer in Charge dinhi Zoab sa mga tawong nanimuyo sa kalsangan sa Bukid Malindang o guban pang mga dapit nga ilang panalipdan ang wildlife, biodiversity o kinaiyahan sa maong bukid. Gisiguro sa opisyal nga nasayod ang mga lumad sa kabukiran o kalasangan kung unsa ang mga mananap o mga kahoy nga angay panalipdan. Matud ni DNR Senior Officer in Charge dinhi Zoab nga adunay kaugalingong balaod ang mga lumad aron panalipdan ang ilang cultural heritage ug lakip ang ilang kultura sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Nagingon ako nasama sa kahinog, kasama sa kahinog or ang ilang state of awareness nila bayan sa pagmutol sa kahoy. Pasama usab sa kanang pagpanalipod nila sa mga kanang sa mga wildlife na to. Kabalo na gyud kay kamismo ang atong mga igsuon na mga ipis, ang mga subanin, napo na sa kagulingon nilang kanang balaod nila na ang kini dapat dili na sa pwede hilabdan. Oh. So, kung kana pa lang sila daan, bisag wala ang gobyerno, pananan na sa ilang kultura. Kay part maguna sa ilang heritage, cultural heritage sila ng mga mananap. So kung ilan ang bungkagon, kung ilan ang patyon, sama ra po nagibungkag nilang ilang cultural heritage. So napo sila kagulingon nilang unsaon nila pagpanalipod ng kuana din. Plus na ang gobyerno nagtudlo sa ilaha. So muna makaingon ko na hinog gid kayo ang ilang murag fully aware sila. So dili na sila lisod pasabton karong panahon na gyud. Then cooperative ang mga tawo nito sa bukid. Samtang giklaro usab sa opisyal nga mapabilin nga mapanalipdan ang Bukid Malindang sanglit gila kini nga protected area sa gobyerno sa Pilipinas. Nahibaluan nga adunay lugar sa Bukid Malindang ang gikonsidera is strict protection zone ug multiple use zone. Ilalom sa strict protection zone gidili sa gobyerno ang pagtukod o bisan unsang instruktura sanglit ang lugar giandam alang lamang sa mga pagtuon sa mga eksperto sa wildlife. Samtang ang multiple use zone sa Bukid Malindang mao ang lugar nga mahimong kapuy-an ug pahigayon sa ubang aktibidad subay sa regulasyon sa gobyerno. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D11 Rachel Echano, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.